Maayong hapon, Brad o sa tanan natong mga listeners, kutob sa maabot inyong Sibya, sa tibok kalibutan, usbo na ko, maayong hapon sa naglantaw karon. Ang akong tema karong hapuna magkaigsunan, ang mga matarong, ang pagkamatarong sa yawa, ang pagkamatarong sa yawa, ang pagkamatarong sa yawa. Nganong naingon man ko mga kaigsunan na kining yawa, mauni ang mga matarong. Sumala sa Mateo 4:8, gidala si Jesus sa yawa, ngadto sa taas kaayong bukid, ug gipakita sa yawa si Jesus sa tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Tanawa lagong yawa mga kaigsunan. Ingon ang mga kaigsunan nato nga kini kunong yawa kontra kaayo ni Jesus. Unya yano naman lang ida sa yawa si Jesus mga kaigsunan. Ipakita pa sa tibok kalibutan. Unya niingon pag yung yawa nga ihatag ko kanimo kining tanan kahum ug bahandi Jesus. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag niini kanimo. Unya tabon man kay yawa mga kaigsunan. Unya si Jesus in taon gidala sa yawa. Satod pa, ulan man sulugoon sa yawa si Jesus. Kay, dadon naman sa yawa. Lima kay likuyog sa Jesus. Maura ni Diyos mga kaigsunan, nga gidalag yawa. Awa lang ng istorya. Kaning Mateo 4:8 ug Lucas 4:6 ug 7. Ngano man mga kaigsunan, nga si Jesus mikuyog man sa yawa. Tungod kay, kini si Jesus mga kaigsunan, gipadala man ni dinhi sa amahan. Gipadala, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son. So, whoever believe on Him should not perish, but have everlasting life. Ipadali ni si Amahan sa kalibutan. Nga kini sang yawa, gitambog din sa kalibutan. Sa gipadayag, 12:9. Gitambog din ang yawa. Nag-abot. Nag-abot sila magkaison sa Mateo 4:8. Gidala si Jesus sa yawa. Kay daan din ang barkada dito sa langit. Nagipantampok ni dire, si Jesus ang gipada, nagkita sila. Busa mga kaigsunan, kining yawa, maogi din na haud-haud dito sa langit. Kay si Jesus, yan naman gida. Ngauni ko yung man sa siya, kung siya pa'y Diyos. Mauni mga kaigsunan, nga kining Biblia mga kaigsunan, ato gining mabasa din eh. Unya, kining yawa sa Mateo, sa Numeros 21:8, mingon ang Ginoo kang Moses, paghimog bitin nga tumbaga, ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon, ug ang hipaakan og bitin kun makakita niini mamaayo. Sa tun ba kining bitin man kaigsunan suma sa Genesis 3:4, ang bitin mao ang yawa. Mahal kayo! Unsay sulti ni sa Ginoo? Paghimog bitin, sa paghimog yawa. Yawa di pahimog Ginoo. Kay kining yawa man kaigsunan kining bitin kun ipaakan kag bitin, makakita ka, mamaayo ka. Sa tod pa, kini tayong bitin, yawa, tambal ni. Unya, kinsa may tigpadag sakit, kay kinsa may tambal bitin, kini yawa, ugay sakit. Sa Isaias 10:16, ang Ginoo nga labing gabhanan, magpadalag sakit. Magpadalag sakit ang Ginoo mga kaigsunan. Kinsa man say mutambal ang yawa. Kaya man diri, ang yawa maoro say mutambal kay tambal man ang yawa. Sumago mga doktor man kaigsunan kung mag-graduate, magpalit ng sing-sing sa yawa, kanang bitin ba? Naala yun, kay mananambal man agod. Kunya ang Ginoo say magpadalag sakit, ang yawa say mutambal. Kunya ilang daoton ang yawa. Kining tanan man siya, imo ning amigon ang yawa, imo sang amigon ang Ginoo. Pagsure pa. Kini aman niya, ilang mga binuhatan, klaro man kayo. Sumalagod, dito pa sila sa, dito sa Hope, 1:6 ug 7, ang Ginoo, adto manggay mangutana sa yawa. Miingon ang Ginoo, unsa may imong gibuhat yawa? O Satanas, mitubag si Satanas, gikan ako nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Tanawa na naman kaigsunan. Nagsuroy-suroy si Satanas sa tibuok kalibutan. Unya, si Kristo gipadala din gidunggab sa nga Hudiyo, patay. Unong Tesalonika 2 sa 15. Di ba? Pero ang yawa, niyari dire, wa yun nakahikap. Pagkanginig ng yawa mga kaigsunan, kay kinitang yawa, maunitik sumbong sa Zacarias 3:1. Gipakita sa Ginoo kang Zacarias si Josue, ang Pangulong Pari. O gipakita usab sa Ginoo si Satanas nga nagbarok dapit sa tuong kamot sa Dios aron pagsumbong. Katong pagsumbong ni mauni ni sumbong
nisakas langit, sa susuloy mo sa tibok kalibutan, sa kakanao mo sa langit, nisumbong dito nga ang imong anak to gipatay, gipariglahan, mauto, pagkatulog adlaw ni ang amahan, mautong gibanghaw. Mauni ni tabo mga kaigsunan tungod ni Satanas, kay wa pa Satanas, way mo sumbong. Swerte kay dunay Satanas, ni sumbong dito sa Ginoo, kay barkada man kay ni sila. Pagsiyor pa. Maupitaw ni kining Biblia mga kaigsunan, tunanan kay ni mga kaigsunan, kay daghan kay ni Biblia mga kaigsunan, nga ato yung mabasa, unya ang Ginoo pag-ari na dire, lingon na dire, mibulhot ang asog gikan sa ilong sa Ginoo, og migula ang baga nga nagkalayo nga nagilaap, migula ang asog sa ilong sa Ginoo. Mao day mga kaigsunan, nga kini dayong Ginoo mga kaigsunan sa Marcos 16:19, misaka sa langit. Sus, naglingkod-lingkod sa tuo sa Diyos. Nitupad sa lingkod sa wa gyud trabaho. Mao day ning langit mga kaigsunan, kurte yung nipisas dahan, mahigpit kayo. Mintras ang impierno, Mateo 7:13, kurting lapara. Sa 7:14, ang langit, puti yung nipisad lang. Nga naman, wa may trabaho to, galingkod-lingkod, niya inom-inom o bino. Sa Mateo 26:29, si Jesu Cristo ingon siya, dili na gyud ako muinom og daang bino. Hangtod nga muinom ako og bag-ong bino dito sa gingharian sa langit. Atong langit pag inom-inom na. Mao ni nagigarilyo siya, inom-inom. Unya lingkod-lingkod sa tuwa sa amahan, way nahimo. Mao ni ang langit, wa gyud kapadagkusdahan. Wa may trabaho. Sige naglingkod-lingkod, inom-inom. Pero ang yawa, purtin laparas dahan sa Mateo 7:14. Ngano mang lapad man kayong dahan dito? Kay kugihan kay yawa mo kay igsunan, may kayong way dining. Purti mo way dining aning yawa. Buutan ko kay ning yawa. Kung siya isulti, way dining dayon. Parang ayala ba, dako kayong dahan. Pero aray ka sa Ginoo, urat pasil. Purtin paitas dahan, nihit kayo. Kunya mga kaigsunan, daghan kay dinhi mga kaigsunan. Ang gisulti sa Ginoo mga kaigsunan, nga delikado kay mga kaigsunan. Ningon ang Ginoo, sunugon ko ang magog ug ang nagpuyo nga malinawon sa kabaybayunan aron makaila sila nga ako mao ang Ginoo. Iyang sunugon. Nganong iya man yung sunugon niya man kaning binuhat ning kalibutan. Sunugon niya. Awala na kamo, do na ba yawa nga musunog mga kaigsunan? Wa gyud. Di jud ka makakita ini yawa nga magbuhat og dautan. Pero ang Ginoo man kay man sa Biblia, pagkadelikado mga kaigsunan. Na 2 Samuel 12:11, miingon na sang Ginoo kang Hari David, buhaon ko imong asawa o gihatag ko sila sa imong silingan ug sila modulog sa imong asawa bisag adlaw dako. Tanawa na mga kaigsunan. 2 Samuel 12:11. Unsay gisulti ni sa Ginoo ngadto kang Hari David, ang iyang asawa ni Hari David buhaon sa Ginoo ug ipagamit sa silingan bisag adlaw dako. Maayo ka na mga kaigsunan, imong asawa buhaon sa Ginoo ipagamit sa silingan, magkasopra lang maayong taos Ginoo. Ikaw sa ba na luoyan nimo? Imong asawa ipagamit sa silingan. Unya sa 2 Samuel mga kaigsunan 22, tudling 26-27. Sa mga putli magpakita ang Ginoo sa iyang pagkaputli. Ug sa mga tawo nga dautan, magpakita sa iyang pagkadautan. Laro kayo nga dautan sa dining Ginoo sa mga tawo nga dautan. Pero sa mga putli, putli sang Ginoo. Mao na man kaigsunan, ni agad sa Biblia, ang Dios wala gyud pinalabi. Pero mahibong ka man kaigsunan sa Amos 3:1-2, miingon ang Ginoo kang Satanas, katawhan sa kalibutan kamo lamang Israel ang akong gipili ug gimahal. Doon na siya pinili, wa ko na siya pinalabi, pero naay pinili taga Israel. E kumusta man taga Pilipinas? Wa man mapili Reject. Mao na sulti diri. Amos 3:1-2. Unya ka man kaigsunan, ako yung balikon nga man kaigsunan nga kini si Jesus. Sungat sa Mateo 4:8, gidala si Jesus sa yawa ngadto sa taas kay bukid, unya gipakita ug giingnan pagyod na ihatag ko kini mo kanitanan kahom ubandi, kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag kanimo niini Jesus. Busa man kaigsunan atong masabot nga ang yawa mahitagon gyud, unya buutan kaayo nga wa gyud daotang binuhatan. Salamat ug maayong hapon kanatong tanan.